Bitang mga bisdak mahilig yun sa snack o painit nga inato. Kaayo sama sa binignit nga kinahapanahon lang sa Semana Santa. Apan sa usa ka kananan sa Lapu-Lapu City, dili na kinahanglang maghuwat pa Semana Santa kay everyday is a binignit day. Tilawan nato ang init apan lami nga binignit. Bagong haon pa kining kaldero nga adunay sulod nga binignit. Init pa kaayo nga giukay sa tindira diin ang mga sagol nini nagpangamay na nga ihungit. Sa naandan ang inad-ad nga kamote o hiniwa nga saging maisagol sa landang o gamayng pilit. Lami ba yun yung binignit? Alami sir, makatilaw ka niya. Kung makatilaw taon sa mani, manggunit? Oo. Kan, binignit sa tiyan, manggunit. Sa pagkaluto pa lang, ana-anay naghulat nga kumakaon og binignit. Sa usa ka panaksan matagbaw ka na sa kalami sa binignit. Sakto rin ang katamis, no? Busad kayo tamis, babaang. Lanira. Binignit o kamote. Lamis siya. Tungod kay paborito man sa mga customer ang binignit, dili ra maabtan og pipila ka oras kining dakong kaldero. Busa kung ganahan mo mukaon og binignit nga sa tihan manggunit, aw di pagluto og imo.